Karong adlaw, mayon lang ko karong adlaw, although ang ako ang ipasabot ugma. Tungod kay mayon ko nga karong adlaw tungod kay anticipated mass man kining atoa ugma piyesta sa Epipania sa Ginoo, piyesta sa pagpadayag sa Ginoo. Nailhan nato nga piyesta sa tulo ka hari. Ug mao kana nga kun mutan-aw kamo sa bilin ana-ana ang tulo ka hari. Dunay istorya, ayaw lang mugtuo kay istorya ra man. Dunay istorya nga karong tuig ako no, hapit dili makaabot ang tulo ka hari sa lugar nga natawhan ni Jesus. Tungod kay gi-detain sila sa immigration. Gidakop tungod kay gituhuan nga nagdala og bomba. Gisuspitsahan nga ang dala nilang putos bomba. Ito ganan ta sa ebanghelyo karon nga nakaplagan sa ato lang tawgon og tulo ka hari na although ang gipasabot mga maalamon nga gikan sa sidlakan. Nakaplagan sa mga maalamon gikan sa sidlakan ang bata nga si Jesus tungod sa giya sa bituon. Ang bituon mo'y ilahang gihimong giya ngadto sa nahimutangan nga bata nga si Jesus. Nindot ni nga pamalandungan nato ba? Daghan pod kaayo kanato ang nakakaplag sa Ginoo. Pinaagi sa lamdag sa mga bituon nga gipadala sa Dios kanato. Kinsa maning mga bituon ang buot nako ipasabot. Siguro ang atong mga ginikanan, sila ang nahimong giya nato aron makaplaga nato ang Ginoo. O inyong mga iyaan, o inyong mga igsuon, inyong padrikora, mga tao nga nahimong giya kanato o instrumento aron makaplaga nato ang Ginoo. Sila ang ato ang tawgon o ilhon nga mga bituon nga nagiya kanato ngadto kang Jesus. Gituganan ta sa ebanghelyo nga human nila hikaplagi ang bata, mihalad sila og mga gasa, bulawan, insenso o mera. Mabalik ko sa istorya. Embargo man, huptan man ang ilahang mga putos nga dala sa immigration. Ug mao kana nga nangabot sila sa nahimutangan ni Jesus nga wala na'y gift, wala na'y gasa. Apan gidawat gihapon sila ni Jesus. Nindot ni pamalandungan pod nato nga mahimong wala kitay gasa or para sa ato ang Ginoong Hesus. Dili importante ang material nga gasa. Ang importante ang ato ang kaugalingon. Ang atong kaugalingon mo ay atong ihalad nga gasa ngadto sa bata nga si Jesus. Unsa man ang ato ang gasa sa kaugalingon? Kaugalingon nga nabag-o na, nabuotan na, nausab na. Kay mao kini ang pinakabililhon nga gasa nga atong ikahalad ngadto kang Hesus.
Nagtuganan ta nga human nila makaplagi ang bata nga si Jesus. Wala na sila mobalik sa dala na nila kanhi nga agian. Wala na sila mobalik kang Herodes. Misubay na sila og lain nga dalan. Misubay na sila og bag-o nga dalan. Nindot pod ni ikatulo pod ni nga punto nga gusto nako pamalandungan. Ato na nakaplagan sa Jesus. Di na ta mo balik sa daan nga dalan. Dili na ta mo balik sa dautan nato nga kinabuhi nga gipuy-an kani adto. Musubay na tag bagong dalan na musubay na ta sa dalan ni Jesus. Mga igsoon, nakaplaga na nato ang kahayag nga mao si Kristo. Pinaagi sa kahayag sa mga tao nga nagiya kanato. Karon atong katungdanan ang pagpadanag na usab sa kahayag ni Jesus ngadto sa uban. Atong na kaplagan ang kahayag nga mao ang atong Ginoong Kristo. Agig pasalamat katungdanan nato, misyon nato ang pagpaambit niining maong kahayag ngadto sa uban. Nga mahimuon ta kitang bituon nga mahimong giya para sa uban aron ilaha pod nga makaplagan si Jesus. O ang kahayag nga magdanag diha kanato mao ang pagpuyo og kinabuhi nga dalaygon, kinabuhi nga mahimong maayong panig-ingnan ngadto sa uban. Nga mahimo kitang kahayag akong balikon nga magiya sa uban ngadto kang Jesus. Hinaot pa unta.